Hey, hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong udto kanatong tanan, no? Mayong gabi kanatong tanan, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? O karon day mag-upload na sa taog ahandumanon sa usa ka awit o kini ang akong suliran, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Ako na siyang giusa, mga ka-DJ. Pino di ta maglangan ni ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Karong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Tagum City. Apan ana-ana karon sa Switzerland. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Len. Unsa pa? Dili na ko padayag eskwela sa college. Mao ka na, Lin. Di na ko makapa-eskwela nimo sa college kay lisod na kay ta. Si mama nimo dako kay gasto sa ospital tungod sa iyang sakit. Unsa man tay pong doktor pa? Unsa ba gid sakit ni mama? Malignant cancer. Unsa? Ug nagkinahanglan tag kwarta para sa chemotherapy di mama nimo. Ginoo ko. Mutrabaho ka? Oo, ma. Mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nadili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay na, maoy. Lisod man sa kaayo ko na itong pugson nga. Lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinira sa ato sa tagom pa. Ako patungad tuon ng akong amiga. Magpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, Davey. Pero maulag gid day, dili ra ba nako ang sweldo? Okay na day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Ay, salamat, Intawan. Kinakasudan ko trabaho din sa internetan. Makatabang ko nila yung mga magpapa. Hey! There's a right-hand cab here. Daylin, ati ba na sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko. Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Thank you for a good accommodation. By the way, I'm Adrian, and you are? Lynn. Nice meeting you, Len. Ha? Si Adrian? Oh, day. Nagsigit sa pangita nimo. Nga naman ko, no? Klaro kay naibog nimo day. Ha? Sakay na lang na day, uy. Basta nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag din taon ko mangandoy nga makabalag foreigner, day, uy. Atubangan na lang sa to day, uy. Kay ganina na to nagsigit pangita nimo. How are you, Len? I'm fine. Good. Can I have your social media account? Huh? Why? Because I will go back to Switzerland. And honestly, I want to know you more. I like you, Len. Adrian. Mao ba? Nibalik na din sa Switzerland si Adrian? Day. Unya, nagsige na siya message nimo. Day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wala pa na ko sugtada yung uy.
Ako pa ni mo, no, sugta na lang to. Kaysa tanaw na ko, buutan ba ito si Adrian? I like you, Lem. I love you too, Adrian. Mayo noon kay nagkauyab na mo ni Adrian. Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layuan ni. Oo. Lingaw-lingaw lang sa good. Pawaas ka laay. Mausad. Oh. Tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, pauli tayo diri sa ato. Oh, kay nga naman pa. Nga na naghilak man ka. Patay tas mama ni mo. Oh, unsa? Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian, day, no? Tinanood din ang iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik kit sa dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay imo inahan? Lagi, day, uy. Og dako kay sige katabang nako, day. Kay siya pa may ni gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo, day, no? Makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian. You marry me. And after that, we'll go Switzerland. Oh. Mayo kaning akong buhaton pa. Anak, di kumutok mo ni mo ha nga makigminyo ka ng foreigner, ha? DJ Pero Relax kung Relax. nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa, Minyo eh siya kung may gugma ka niya. makigminyo ko ni Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing ngasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal. Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Ano nakuha na sa bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. I love you. It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. You understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the list. And the total amount you need to contribute.
What? Pag-ipagsugod ako sa akong trabaho. Pila naman ito yung akong sweldo. Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, fella? Ginoo ko. Kanang ingon ba na inig ako ginagatan din sa Switzerland? Gusto, mangita ko Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Muna nahitabo na mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog-bugod ko kasi akong buhaton. Mahaloksob ko masambong sa mga pulis. Wag ko'y laing solbada na imong problema, day. Divorce record. Salamat in taon. Kaya nakalingkawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Magsuri-suri ko dito. Aron mo ganang akong dugkan. Kaning dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayo kalingawan. Nama kayo mga Pilipino din yun, no? Mga pisa ko, be. Aron dili ko tugnawan. Unsa man ang laki sa atbang. Sige na siya tanaw na ako. Uy, hala. Muduol ka ni siya na ako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawahan? Hello. Pero gwapo kaya? Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sabi na kaon itong tawahan na, eh. Pag-ibilan na hinuon kong kamay nga papel nga na ang Facebook account ug ang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag mawa sa kuna-una si Jason. Ako ko nang suwin og tanaw yung Facebook, di? Uy, Dominicano pili ni siya. Pero naasla na ni Muyo sa New Orleans. Ako nang i-message, B. Magpaila ko niya nga ako tong igibinan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao, eh. Nganong kamao mo ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat diya nga ni-chat ka na ako. Curious lang ko, kaya nga nabilin kasi imong Facebook account o imong number. Lane, balik diri sa Orleans. Kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikita, day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte kay. Abi nimo, lipay kay ko nga nagkita ta balik. Ha? Nga naman? Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no good. Kay
Love, tika. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nahitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan ti ka. Mo ni nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Misamot ang ako kaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod subson, katungod natin nagkita, dili lusog pa mawa sa kung ako na. Mo ihinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sad ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang gid ako, ha? Nga dili ko nimo pasakitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagi kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. Dako akong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usa na sa mi kaanak nga babae. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagabing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan anaa karon sa Switzerland. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Love Again. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Edwin. Hingkod ang pangidaron. Tagatubod bituon Dumanhog, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga sinunod sa akong mama sa iyang papa nga akong lolo. Apan patay na si lolo. Last October 1990 pa. Ang iyang yuta may sukod nga 4.8 hectares o titulado kini. Apan nakapangahan pa sa akong lolo. Aron inyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Buang nga. Yutaan di ka sa Dumanhog, pre. Dili ako sa akong mama. Sinunod na sab niya sa akong lolo. Ay, maura mo ko ng istorya, hagod. Anak gud kasi mong mama. Inyo na gud ang yuta. Kaysa imo man ang mama gud. Wa pa na sa iyang pangahan, pre. Kang lolo pa. Uy, wa pa din ninyo mapatransfer sa pangahan sa mong mama? Wa pa man sa na mahiskutin ni mama, pre. Uy, pre. Ipatransfer na untan na ninyo sa pangahan sa mong mama. Kuyawa na kung simba ko. Mawa na si mama ni mo. Simba ko, pre, oy. Pre, ako ba? Ang bidan ni mong pangandaman, pre. Kay, mamatay ba yung tao, pre? Paniguro mo, aron di unya mo magmahay. Kaya daghana ba yung na problema ron sa ilang mga yuta nga sa ila pang mga katiguangan, pre. O nga mga sumusunod ang nagkagubot. Kaya dili suwito kung asa dapit ang ilang yuta, kung unsay gidakon o asa ang mga utlanan. Tuod, pre, no? Nagpuyo tuod niya ng among yuta karon pero wagi ko mahibaw asa ang utlanan anang among yuta. Tiaw mo na. Kung simba ko unsay may tabo ni mama nimo. Wa ka man mahibaw sa utlanan sa inyong yuta, pre. Ipasukod na na. Aron ikaw mismong mahibaw sa mga utlanan sa inyong yuta. Iniguli na ako sa amo, pre. Ako inon si mama.
Ma, naamang kay tituluan ng yuta ni Lolo, no? Oh, kay ako may manununod ani. Nganon di ay Edwin. Pero, wa pa man na ma-transfer sa imong pangalan, no? Wa pa. Kay dili naman siguro na kinahanglan. Basta kay nahibaw na ang mga tao nga anak ko ni Papa. Pero kinahanglan ato na ipatransfer sa imong pangalan, ma, oy. Unsa? Oy, mahal ko no kayo na. Dili ta maka-afford. Magpangutan na lata kung pila, ma. Oh, bahala ka. Basta ako'y kwarta ha. Ako'y bahala, ma. Pasin pa day makayaran ako. Amot lang ni mo, Edwin. Basta kay nagpangutanan ako sa una. Mahal ko no lagi ang bayad. Magkinalan pa ko no og engineer aron pagsukod-sukod, ana. Unya, 4 ka hektarya baya na kapin. Hapit na mo 5. Dako, aka na toan nagmabayaran. Magpangutan na lang ko, ma. Pasin pa ay, papangitaan na toong paagi. Nala, ikaw, God. Kay usasad baya ka sa mga sumusunod aning yutaa. Mahala din ang pagbalhin og titulo sa yuta, pre, eh. Daghan pagikaig requirements. Unya, sukdon pa og geodetic engineer. Aw, tuloy mo dyan ang sukdon, pre. Burag ang pagpasukod rin may kaya pa nako, pre. Aw, kana lang una, God. Anam-anaman lang, God, kutong sa makaya. At least ba, may gibuhat yun ka. Unya, sunod lang sad na ang pagpabalhin sa pangaan sa tituluan na. Ang importante, pre, nahibaw ka na sa sukod ug sa mga utlanan sa iyong yuta. Tuig 2020 ko nga nagpasukod sa among yuta. Kutob ra gyud sa pagpasukod og wa pa matransfer ngadto sa pangan sa akong inahan. Kay kuwang pa ang among budget. Nanami survey plan og sipiya nga pirmado na sa geodetic engineer. Human sa 2 ka tuig, ang kasikbit namong yuta ilang gibaligya ang ilang yuta. Og dinhimi na problema pag-ayo sa nakapalit kay nagpasukod sab sila sa ilang napalit nga yuta. Og unya, Edwin, susiya ko nun ang mga tao nga naa sa atong yuta. ha? Sa atong yuta, ma? Kinsa man na sila? Man ko makaila? Nya, nganong naaman na sila sa atong yuta? Ay, wa lagi ko mahibaw. Mao ganing susiha didto kung kinsa na sila. Kay murag nagsukod-sukod man og nanaod og mga mohon. Unsa? Mao ba, ma? Oh, lagi. Sige ato, abe. Kay nahibaw ka na bitaw sa mga utlanan dinhi sa atong yuta. Oh, okay, ma. Ako nga tuon dayon. Asa man siya nadapit, ha? Doon na ito mga tao nga nagsukod-sukod sa yuta, da. O, murag ni agad sila dapit sa among yuta. Nato'y mohon na mo diha, dapita. Diyan dapita doon agad. Upadool ko nila. Yan ako sa doon nila. Kining dapita, sir, no? Apil pa ni din, he? Ma'am. Kini? Kadit sa, ma'am. Oh? Unsay gibuhat ninyo diha sa among yuta? Unsa? Unsa yung yuta nga amo naman ning yuta? Ako naman ning napalit. Oh, ikaw din ang nakapalit sa sikbit namong yuta, ma'am? Nagsukod mo sa napalit ninyo yuta, ma'am? Pero murag nilapas naman mo, ma'am. Kini napita mo aman ninyo yuta, ah. May muhon manggani ba dito? Dito napita, oh. So, kani, kabahin pa ni sa among yuta. Unsa yung yuta, God? Dong, may dakong engineer. Og matod pa niya, apil pa ning bahina sa napalit na kong yuta. So, anhi mi magbutang sa among mohon din, he. Unsa? Unsa may buhato na to, anaron, Edwin? Nga ingon na ba ang imong mga igagaw? Nang hakot na o mga para pang kural ang nakapalit anang yuta? Kaya ang kuralon ang napalit niyang yuta? I-concrete na ba kuno ang ilang kural? Unsa? Oh, kinahanglan mababaga na to ang magkural diha, ma.
Mintras wa pa sila kasugod og koral. Nananoy, ikay bahala ni Ana, ha? Kay pastilan, nervyoson ko, Ana, Edwin. Ako na ibadlong, ma. Usa? Hangyo lang ni ako, sir. Unya na lang mo pagkoral kung maklaro na. Kay abuton una namo ang tagsa-tagsa namo ka engineer. Aron ba nga maklaro ang sukod o utlanan ining among mga yuta. Ay miglangay-langaya na ha. Kaya umilabot na kay kontraktor sabi. Pakyaw rin amo. O dinalian na mong pagtrabaho sa concrete nga koral alang ang yuta. Kaya daghan mabig na kalinya nga mga projects. Sir. Nakakoral gyud ang nakapalit sa sikbit namong yuta. Gipugan ko ni mama nga di na lang unta mangita og samok. Apan alang nako, may katungod man siguro mi nga mo reklamo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Una ming nagpasukod sa among yuta. After 2 years, nagpasukod sab ang nakapalit sa sikbit namong yuta. Ug niabot man sa among yuta ang ilang sukod. Mahitabo ba na nga dili magtakto ang mga sukod? Nga parehas man ming nagpasukod o pirmado sa geodetic engineers both sides na mo? Ikaduhang pangutana. Nagpakoral na og concrete fence ang sikbit namong yuta. Amo unta nga gibabagan kay abuton sa namo ang among mga tagsa-tagsa ka engineers. Gitubag raman mi nga kontraktor kuno sila og dinalian ang ilang trabaho. Wa ba mi katungod nga mopugong? Ikatulong pangutana. Titulado og kompleto sa documents ang among yuta. Kung mapamatud-an nga amoa pa kining ilang giangkon nga ilaha. Pwede ba mi magpabayad sa damage sa among yuta nga ilang giagian sa ilang koral? Ug pila masab? Ikaupat og katapusan. Maapil ba namo og kiha ang kontraktor nga nagkoral sa sikbit namong yuta? Kay amo silang gibadlong. Gipadayon man giniya ang pagkoral. O ang nakapalit ra gid sa yuta. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Edwin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw, kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag-tubag. Solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana na may punto legal, punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling o drugas. Di gyud mo magmahay nga numan kay kaming duha nga muhatag og tambag kabahin sa punto legal ug medical, lisensyado nga abogado ug doktor, di ba Dok? Yes. Yes, so muna ipadana ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kompletuha lang yun guys ha ang inyong detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema para mas klaro ang drama nga mapaminaw ninyo kabahin sa inyong suliran og mas tinaw pod among mahatag nga tambag ni Doc Obra. Yes. Thank you kaayo sa mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Sa mga nag-like ug nag-follow ug maminaw sa to ang programa, please like and follow Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Dr. Rene Obra sa Facebook. Okay? Unsa may atong quote for the day don Doc? Oh, be proud of who you are and not ashamed of how others see you. Tinuod. Kung unsa ta ato natural lang gud ta, dili kayo ta magsigig huna-huna unsay huna-huna ubang tao. Yes. Ang importante nagpadayon ka sa imuhang pangandoy, padayon kag tabang sa mga tao, wa kay naargabyado, bahala na sila unsay ilang huna-hunaon. Di man sila nagpakaon kaha nimo. Mao ayoy kumparar ang imong kaugalingon sa imong silingan. Ayaw, lain-lain kumparar ang imong kaugalingon kinsa man kagahapon. Yes, lain-lain man pad ang tao. Lain man ta. Correct. And mga agree today, Doc? Yes, atong mga suking tigpaminaw diha sa Badyan. Badyan. Si Ma'am Vista Blaze Kamumot, may pagpaminaw nyo da, Ma'am, sa Badyan Kumilik.
Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherian Bitanga, ug Duming Andulana. O di si Mistro, ito nga Upper Bigaa, La Libertad, Negros Oriental. Mga parintin ni Joel Andales, no? Evelyn Factor, Taburada, Edi Factor, Virginia Factor, Iba Publico, Mary Joy Tijano, ug Terio. Tisbel Caballero Barliso, diya sa Qatar, ug si Melody Kimpan Albero, diya sa Dubai. Yes, pero may hello. nag-chat na ko, no? Correct. Also to Palabrica Linlin, kang Kaishot Dakoy-Koy, Jen Rans Wahing, and Choi Jimena and Kaidan Montejo. Hello and greetings inyo. Kang Isidro Manimog ug Emilio Cadalso ug Antonio Ermac Montajes. Thank you also for always listening sa atuang programa ug kang Arlene Dalaget. Thank you. Ricky Lagramo diha sa Ward 4 sa Minglanilla may pagpamina ug si Porfirio Lim diha sa Nabanga, Glacier Galulo sa Cagayan de Oro ug Winnie Rosoros diha sa Pinmungahan. Also kang Marlene Cadalio Dayday, Attorney Elaine Hope magkakita ta in person. Yes, ari dirig Cebu day. No. Yes, and letter sender nato karong adlaw kay Ang si letter Edwin. sender, si Edwin, 30 years old, taga Dumanhog, Mayor Gungun Hika. Hello. Dumanhog, Cebu. Yes. No? Kabahin kini sa yuta nga gisunod sa iyang mama, sa iyang papa nga gikan po sa ilang lulo, no? Murag kuani siya. Oh, nya wa naman ilahang lolo, namatay na pag 1990, no? So unang pangutana ni Edwin. Una ming nagpasukod sa among yuta. After 2 years, nagpasukod sa ang nakapalit sa sigbit namong yuta. Og nalabot man sa among yuta ang ilang sukod. Naabot ko no, naabot. Mahitabo ba di ay na nga dili man takdo ang mga sukod? Okay. Nga naparehas man ming nagpasukod og permado sa geodetic engineer both sides namo. Naagyud night times no nga possible gyud kaayos nga tanan nga magka-interlap ang mga sukod gyud pod sa yuta. Mauna nga kinahanglan gyud na nato i-reconcile ang mga nagkalain-laing sukod sa yuta kay lain-lain man ning geodetic engineer nga nisukod sa inyuha. So pwede gyud nga inyuha nang i-reconcile pwede pud mo moadtog DNR or sa assessor para mahusay gyud na ang inyuhang survey plan sa inyuhang both sa inyuhang yuta para matan-aw gyud og pila gyud ang sakto nga sukod og kinsa pay naka-encroach anang yuta. Kay sukod-sukod tao ra baya pud gyud magsukod hanya di baya gyud na bana estimates ra manggod na ang kanang pagsukod gud pud sa yuta. So mo na usahay masipyat gyud na naagid na certain inconsistencies. Mo na gani mo baligya tag yuta mo butang gyud ta 4 hectares more or less. Di gyud na nato ikuan nga sure gyud na nga maog gyud na ang sukod sa yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, nagkural na og concrete fence ang sikbit namong yuta. Amo untang gibabagan kay abuton sa namo ang among mga tagsatagsa ka engineers. Gitubag raman mi nga kontraktor ra kuno sila og dinalian ang ilang trabaho. Wala ba di ay may rights mo pugong? Naa may right mo pugong. Una sa tanan i-check ninyo kung naa ba sila'y permit to fence. Kung walay permit to fence, pwede ganyong ireklamo sa barangay, pwede ninyo ireklamo sa pulis nga ipahunong ang ilahang permit o ilahang pag-construct kay wa sila'y permit to fence. Now, kung naamang gani, padaputa mo atog korte tugat at TRO to show nga ni-encroach sila sa inyuhang yuta. No? Okay, kinalan og permit to fence. Correct. No? Ikatulong pangutana, titulado og kumpleto sa dokumento ang among yuta. Kung mapamatud-an nga amua paning ilang giangkon nga ilaha, pwede ba may magpabayad sa damage sa among yuta nga ilang giagian sa ilang kural o pila man sab? Depende na. Depende po sa value sa property o kung sa po extend sa damage kay kung yuta ra po niya wa po na maunsa ang inyong yuta din ha kay pwede ra po na nila tangtangon at their own expense then
kana na lang. Or the other way to do it, kung gamay ra gyud pud kaayo ng ilahang paglapas ba, ipabayad na lang na sa ilaha, pabayri na lang, no? And then ang value sa ilahang na encroach nga area, putpada pud og ingon ana, or di gyud pud ka kay mo ginang daginuton gyud bahala gamay ra, no? Ang kanang suko di pud ka willing mo baligya ana nila, ipatangtang na lang gyud na. But you have to go to court, get a court order para mamanduan sila nga mapatangtang na, ha? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Maapil ba na mo og kiha ang kontraktor nga nagkural sa sickbit na mong yuta kay amo silang gibadlong, gipadayon pa man gyud nila ang pagkural o makapalit ra gyud o ang nakapalit ra gyud sa yuta. Yes, pada gyud nimong apilon kay gusto man nimo ang atong purpose ani ipahunungon man, no? So dili ra ang tag-iya sa yuta ang ato ang ikiha, apilo nato ang katong personal gyud nga moy nagtukod sa koral, which is the contractor, nga apilon sa kaso para mamanduan sa korte nga ipahunong ang pagpakoral sa maong yuta. But at the end of the day, ang real party in interest ra gyud ani, no, ang tag-iya sa yuta kay siya may gabayad, pero di man gud pod pwede nga di nato apilon ang contractor kay siya may nagtukod sa koral pod, no? So apilon gyud pod na sila sa kiha kay para ang mando sa korte kung na ITRO restraining order ngadto sa tag-iya og sa kontraktor kompleto. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Araman. Daghang salamat. Og maayong adlaw. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, natapos na gayod no ang handumanon sa sakawit o kini ang akong suliran. O salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw. Thank you kayo no. O atangin o sa panglain pang handumanon sa sakawit o kini ang akong suliran. O usbon ko, daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners.